usa kini sa mga common kaayong ebanghelyo nga atong mabati nya ato ning i-connect sa unang pagbasa. Gibutang diri nga ang atong pangulong pari nga mao si Kristo gipili sa Ginoo aron maoy muhatag nato kaluwasan nya tinuod nga kaluwasan, dili kanang temporary. Kay ang mga pari nga gipili before ni Kristo mga huyang unya makasasala nya magsigig balik-balik sila og offer para mawagtang ang sala. Karon ang mga pari nga nagsunod ni Hesus sama namo nga giordinahan makasasala gihapon. Mao na siya tinuod. So wa day may maliwat ni Hesus, no? Ang nakalahi kay makahatag og permanenteng kaluwasan sama pananglit sa atong sakramento. Kanang bunyag, kanang konfirma, kanang kasal, mao na mga o kaning ordinasyon sa pagkapari, mao ni sila ang mga sakramento nga permanente. Ano bang inighatag, di na sigihag balik-balik. Sa unang panahon sigihan na nilag balik-balik. Karon wa nay balikay kausara. Mao nay pag-signify nga nagamit ang pagkapari ni Kristo nga permanente. Munang kausara si Kristo nagpakamatay, naana ang kaluwasan, established ng kaluwasan sa tibuok kalibutan. Hangtod na sa end of time. Di na siya magsigig pakamatay, magpakatao na sad. Muna nga kung dunay mo ingon nga ako ang bagong Kristo, matod pa ni Kristo, ay namugtuo ana. Kaya di na ko mubalik dinhi para magpakatao na sad, para na sad magantos, para na sad mamatay sa cross. Di na pwede. Kausara. Karon ang hagit nga mosunod taniya. Ano bang kay siya may permanente, mo sunod ta sa iyang pagka-permanente nga pari, sa iyang pagka-permanente nga pagkamanluluwas. Dili ta mo sunod sa kalibutan nga murabag ka nang maligo ba? Naligo ba mo ron? Nahiruban wa. Pero maligo yun ka, manasad, limpyo na ka. Ikasunod na sang adlaw, ligo na sad. Naamagani uban, maligo og katulos usa ka adlaw. Kay para nila murag di gid sila limpyo. Pero kanang magsunod sa Ginoo, dunay permanence. Mao na pag-abot ng Kristo, ang nisunod niya, di na kinahanglang magsige pagpuasa. Kaya sa mga ritual sa mga Hudiyo, hasta gani ang mga sumusunod ni Juan Bautista o sa mga Pariseo, sige ginaslag puasa kada adlaw igpapahulay. Wa ginay kaunay. So sa usak semana, 10 minus kausa gina sila magpuasa. Sabat, kanang Sabat, Sabado. Mao na ilang kuan ang ikapitong adlaw. Kita karon dili naman ikapitong adlaw ang atong adlaw sa Ginoo, ang unang adlaw. Hibaw mo nganong naanata sa unang adlaw nga mao ang Domingo, kibaw mo ana nganong dili na ikapitong adlaw. Wa mo kibaw barihata. giusab na ni Kristo, giusab na sa Ginoo nga sige lang, i-research lang yan na ninyo. Gani ang iyang pagkabanhaw, nahitabo na sa unang adlaw. Ang iyang pagkabanhaw ba, di ba? Ang sa iyang banhaw, Sabado, Domingo. Kana lang naadaan mo na. Dako na kayo na siya grason nganong anhita sa unang adlaw. Sige, karon unsa may requirement ni Kristo para makuyog taniya niya makasinati dahil taning gitawag og permanente nga kalipay, permanente nga kabalaan, permanente nga kahiusas Ginoo.
unsa may requirements. Bao mo. O nahinomdo mo. Sige naman taghisgot ana din eh. Ang una gyud biyai ang tanan. Leave everything and everyone. Nya specify gid ni Hesus, biyai ang bana, asawa, anak, ginikanan, balay, yuta, negosyo, trabaho, hasta pa ang kaugalingon. Biyaan gid tanan. Unsa man ang puasa? Unsa man ang puasa? Unsay meaning sa puasa? Puasa mo kay ba? Fasting. Di ka mukaon. Kana biyaan nimo ang pagkaon. Kanang fasting, practice lang nas pagbiya, pero musunod ta ni Hesus di ay permanenteng fasting. Biyaan gyud tanan na pasabot di na ta magsalig anang asawa, bana, anak, ginikanan, balay, yuta, sakyanan, negosyo, kwarta, hastas atong kaugalingon, di na ta magsalig nga mao ni mohatag nato og kalipay. Sige, lingi ay mong tupad. Ning nasugod karon di na ko mosalig nimo. Nga. Lagi. Lingi aba. Nga naman, gasalig mo na muhatag ninyo kalipay nga permanente. Kamong mga asawa, gatuo mo ka ng inyong bana mo na muhatag yung permanenteng kalipay. Oy, ang mahitabo nun, torture. Kamo sa mga bana, nagtuo mo ka ng inyong asawa mo na maghatag yung kalipay, na konsumisyon ra ihatag na. Kamo sa mga ginikanan, ana-anang inyong mga anak, nagtuo mo muna muhatag ninyong kalipay og maayong kaugmaon, sikad-sikaran ra ka ana, singhagan ra ka, labi nagdi nakahapit kalakaw. O biyaan ra ka ana. Lakaw lang ka ikang usa, nya mapandol pag yung kagpatag. Nya kanang imong kaugalingon, karon, kanang imong beauty, kanang imong health, kanang imong figure, ana, kanang imong kunuhang talent, maunay imong himuong source imong kalipay na magdepresyon ra ka. Tan-aw nimong nangunot na kagsugod, wa na patayng beauty. Kanang imong buhok, maunay imong ingnon nindot kay kag buhok na tan-awag maupaw na ka, wa na yun. Labi nagmuuban na imong buhok, magkabuang na kaog. Pag magkabuang na kagpakulor. So, wag yun. Kanang imong balay, mo na imong himuon nga source imong kalipay, nindot kay kag balay, anab, may kaayon imong pagkahimo, tanawa, pila ka tuig ang mulabay, bati na kay imong balay, na nanay lawa-lawa, din akakamintin, nga naman, paralyzed naman kagaana, naman ka dito, na nanimaho na ng angso imong balay, igsoon na to. Saan? Sakto, dili. Di man mo mutubag. Pero kung musalig kas Ginoo nga mo'y tighatag natog kalipay, kana permanente na. Bisag na akay sakit, malipayon. Bisag tiguang na ka, malipayon. Bisag biyaan kas tanan, malipayon og malinawon. Bisan pagmamatay, malipayon og malinawon. Mao na experience sa mga santos. Mao na ingos Kristo, di gyud mo magfasting. Di yun mo magsubo, basta kuyog mo nako, pero mubiya ko ninyo, akara, magsubo yun mo. Nanawa ng naong spari na nibiya sa Ginoo. Kana bang magsalig na skulikta? Ang sa may naong spari, tuwa sa sibot kanunay. Tanawa, mga madre sa noon, mga buutan mo na sila. Pero tanawa na mga madre, nga magtanaw na sa ang kalipay, ang ilan na sang standard, mga kusmuron og naong. Labi na ka na magdaag mga eskwelahan. So, dali kayo na mga saputon kayo na tanan. Di, noong tanan, pero kasagaran. Muna mga estudyante, ipasos madre or ipasos pare, nga nagdaag eskwelahan ba? Maingon din mga estudyante, nga suko ra ba na? Mga yawa kay may mga naong basta mo paso may ngadto. Nga naman, kung mangita na ka og
kalipay diha sa imong standard. Pero inigpaso nila ni Bishop Chupilo Kamumot, nilang Mother Teresa of Calcutta, inigpaso nila mo ingon tara das Bishop, lipay kayo. Ay karon inigpaso na ko diri, inigsod na ko diri misa unsa inyong bation. Ingon sad mo, yan asad ni taas na sa kinurog humili. Maligya na sa nirog slat, ano? Mo inyong mahuna ano? Lipay mo dili. Ay ko nyo gulo-uloy. Namalit na mong slat. Sos dindotan ano. Ikakita sa nako ninyo labi nagkanang moari nako diri magpa-picture. Padel picture ta nako kani slat na gini. Bahala nagwa ko'y paniod to, ako'y pamahaw, wala, pa-picture yun, slat, maniinig human. Anya, unsa man ang kalipaya, para nas kaugalingon o para sa simbahan? Mauna ako, bisan pag kong asa ko i-assign, bisan pag inyo kong libakon, inyo kong daoton, inyo kong insultuhon, inyo kong imaritis, di mo makawagtang sa akong kalipay diri sa akong kasing-kasing. Nga naman, wa man ko magsalig sa akong abilidad, wa man ko magsalig sa akong naong, wa sa ko magsalig aning kwarta, kaning simbahan, nindot-nindot man itong simbahan, wa ako magsalig aning assignment. Ang akong gisaligan nga malipay ko, basta makasunod lang ko sa Ginoo. Makasunod ko, bisag gamay lang. Pero the best na akong paningkamot labi na gyud sa iyang purity, sa iyang humility o kaning poverty. Kani gyud akong o kanang obedience. Naningkamot jud ko anang poverty and obedience nga matuman unta gyud na nako. Bahala nag-ilansang sa cross. Di ako nakaton ana katong na-assign ko sa prisuhan 5 years. Nihilak di ako ato pag ka-assign ako kay 10 years na ko sa pagkapari. Unya akong edad ato 50 years old. 50 years old ko. 50 ba to? 1914, 63. Pila man na? 2014 ya, 63 ko na tao. Pila man na ka tuig? Pila na? 27 plus 14 52 mo ba? Or 51 basta ingon na hindi na ako kamao mo kwenta nya dito ko nakaton pag ingon ako sa Ginoo, Lord nganong gi-assign man ko dinhi siya ang importante ang imong pagkapari dili ang imong assignment bisag ibutang pagkag Bartolina dawata na basta pari lang ka lipaya ginako nakadungog ani anang karon wa gyud ko kana mga kwarta moabot dinhi maobitaw na nga kanang inyong mga palit-palit og slot tugbangan bayan na nako kutob sa kong mahimo og mopalit mog slot kausa sa usa ka buwan nga dobs kanang 1,000 nya kausa sad sa usa ka buwan anang ato mga special slots mopalit mo ako palit sa ko kada semana labing minus di lang ko manghambog labing minus 5 ka slots kada semana anang atong dobs sukad pag ginasuna usahay 5 depende lang sa akong makulikta sa akong dupa-dupa naman ko stipend kada semana so ako sa nangkuaan 5 ngadto sa 10 ka slots kada gina semana gikan pa atong pagpamaligya na kog slots mo nang dili ko guilty atubangan sa Ginoo kay di man ko malipay anang inyong ipamalit nga slot tungod kay niya na sa akong bulsa niya man na dinhi sa simbahan naa man sa mga kabus gipanghatag wana susihan ninyo diha sa atong accounting pilay atong charitable work kada buwan law mo mag-average tag mga 500,000 kada buwan charitable na anong mura mamog naguol mauna siya, niya mo na ikalipay pasabot ang pagsunod sa Ginoo di tinuod makasasala ta ang pagsunod Diyos Ginoo kay daghan kay mga tao nga nagtuon sa Ginoo pero wa mo sunod mao nin hitabo sa mga Pariseo
nagtuon sila sa Ginoo pero wa mo sunod, luos lang panaway, luos lang panaway. Naaman sa nato karon, memorize ang tanang Bible, tanang doktrina simbahan, memorize 40 yung mga brayta, inigsulti pulos kutlo sa mga bersikulo sa Biblia, pero wa mo sunod sa pagkamapaubsano ni Kristo na nag-away na sila tungod anang ilang mga abilidad. Nagsigig away, gasigig sininghagay, ang uban gani nagpinatyanay na. Nang gitawag nato religious war. Tungod sa ilang pagtuon sa Ginoo nga way sunod-sunod. Muna si Kristo niingon, bulahan kamong mga kabos. Kay nisunod yun mo nako. Kana bang moangkon tang bugo ta, di ta kamao, niya suplayan lang tas Ginoo unsay gusto. Kana mo'y gusto sa Ginoo? Kana bang mura kag sakyanan na kundi mo lingkod ang driver og mo padagan nimo, di jud ka mudagan. Kaya ang sakyanan nga magbuot-buot og dagan nga siya ra mabangga. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na nagsalig pa karon nimo. Pangutan. Ing na nagsalig pa kanimo. May mga ganit siya na wa mulingi, kana wa mulingi nagsalig na siyang kaugalingon. Siya kinsa man kang sugo-sugo na ko diyan pariya ka, di ko mulingi. Sa man ko diri uto-uto. Na insist na kasi imong kaugalingon. Kanang sakyanan bisag unsay buhaton, lubago nimo tuo, lubago nimo suwa, pakusgon, pahinayon, mosunod ra gyud na. Mo na hinaot kita mahimo tang sakyanan sa Espiritu Santo. Mahimo unta tang buutang sulugoon sa Espiritu Santo. Aron sama ni Kristo, sama sa mga apostoles, there is no fasting. Why sadness? Why sorrows? Why depression? Why stress in our lives? Kay kung naata magsunod sa Ginoo, ang resulta punon ta niya, mag-awas-awas ang atong kalipay, kalinaw, katagbawan o kabalaan sa kinabuhi. This is our goal. This is our mission.